Sidecar. Ang nabi, gigamit ang 649. Ang nabi, suwa kasaka sa balay. Lain na yung kuan na yung 649 na yung lupo na kasi yung lupo. Wala ka saka. 649. Amo, ito 649 mo di ay. Sige lang, kungoy-kungoy itong bata. Eh. Patay tulog siya ba't kuan ko uli. Ano, Dugtong pa. Naset ka na to. Nagko. Ang ako kay matulog ko, teres na magyud ko. Sa mga ko. Sidecar ako nung ka na to. Kan man. Naman ka sidecar pero ka to. Inigmata na ko alas 11, mata mo Ako, ana, hawanan ako itong mabigay kutsi. Suong ko nito. Okay lang ba? Pangita ako yung asa ko at tulog. Bawa ng lambusan tong gilid eh. Bungo. Kay Mumatay kay ko alas 11 na kay makamatikod bugnaw. Matabi itong Ungit ko kang maring no. Para sa 11. Oh, maring. Tanong wala ka. Itong pag-unreal niya na dito. Oh, Oh. Wala di atong nag-meeting nga nanginaw rami. giwakli ko ka short. Orat mig kalungnik, pakabot ilan Edmond. Orat mig lima ka Green Horse. Matay ako kulig balayo, yato to Edmond. Patay na naka-istorya, George. Gana ana ano atong balay. May Ulo ko nanunggar po titiris. ako sa istorya sa silingan mo ba? Patay mauya, kuno ikaw makabog, kuno George. Jam. Maoy, kuno kayo, kuno kayo. Ya og tires ana pagkabuntar. Tulog og suka. Ano mo, magtaya ni. Ew. Ikaw ni. Ano na? Mare akong balay ni. Gidukdon. Uy, uy, do. Sunod na diri gitugnaw na kano. Akong balay ni. Ah, sunod na ko. Wa na ligo na suka. Ako, Gana na gana na ko. Kabalito-balito kung uno kasi yung kuan. Gitilaan mo kuno imong baba tong ito eh. May kami giro. Na ako no. Pila sabay ko nung lips to lips sa ito. Tumang katong iro na kalugos ang pagsaka. Ah, iro silingan eh. Sino ang gagkalong ni Kuno Green Horse? Silapan mo. Ani. Imna na ko isting. May ibang tabang. Nga na wala pagtilap pero maring Anto ayaw maring. paracetamol sa kabuok. Okay na estudyante. Wasan. Bok lang balay. Uy, uy, mare akong balay ni. Uy, do, gitugnaw na kano. Muy ako ada matulog ko, tiris. Pero mo na, mo na lips to lips iro. May iro. Ayaw mo iro.